kabagtik. Tara, ready na ako. Ready. Yes, tara. Dalaw. Dagko, maday mo na. Tapos dagko, mga brief. Yan nga eh. Hindi yung mga bagting ng mga bagting ng Dami kayo kabagtik. Mali agis kabagtik dari sa mua. Agis. Uy! Ay, wag. Gagay ito. So karon mga kabagtik, for today's video, manguha mi ka ng... Ito daw? Agihis. Agihis. Papunta kami ng pispan ngayon. Nanangid na mo. Oh, manangit ang dadaan. Nanangid to doon, pre. Ha? Ayun na daw, kaya palangit. Oh, ikaw na yung mga kabagtik daw. Di ka naman nangit daw kay... Islam mo manguha ang agihis, Ron. Kani ka sa pag, Ron. Alya, salo pa more. Sika mo ba ni yung mga kabagtik, ilamay kinagihis ba? No? Pakita na naman saan ang pagluto niyo mga kabagtik kay murag gusla naman kayo, labanan niyo. Na, Gusla na. isa ka kauban mo si Juan kabagtik dodot kalintura kay si salam-salam sa dagat. Hey, kalintura. Ano ka? Hello? So karon, tara. Oh, mga kabagtik na namin dali ako sa unong ni Papang Joseph, si Nestor. Kimbyo. Nindot kimbyo. Bahaw. Lukot. Go, boys! Mga kabagtik, kay para ready na may mga ambak diyo. Ready? Okay kayo. Sige. So, Mga kabagtik. so tara mga kabagtik. Tara, ready na ako. Ready. Dali mo. Wala guys. Tara. Pagtik na raw. Agis. Amo na yung nataga yung ganina ba? Ara raw di ba? Kini di ara. Mo ni agis mga kabagtik. Dami kay tunuan magataan. Magana ko ay may gagisay. Ayaw na mo gagis. Dro mga agis og nango. Agis. Tulong mga batar. Mga batar, dodong. Paksiw tol, paksiw. Alam siyo. Lawon tol. Lublawan. Lagi dro. Daw. Dini kahon ba? Kahon lagi to daw ba? Kahon lang ang dawat na mo. Tanong mo ba? Tanong mo to. Ano mo gijak ko kayo? Tako lagi. Badla ka oy. Takong naong. Oh, kinay gusto mo pakuha na gagis. Pag 20 lang kaltek. 20 ang kaltek. O gusto mo manugo na pakuha. Dali, rikuha ko no. Isang pitik lang. Ano makuha mo na? Makakuha na kani. Asang location? Location Tuban sa Nakro sa producer. Bye-bye. Diri po nung Nestor. Komplet. Na. Ingaw mo ni Juan. Tiba ko palit na Tiba ko palit na bro. Doon na ikaw mapakatigo niyo. Ay, shout out sa mo sponsor sa Britney ko ano. Kabagtik Idmon. Wala magaling mo. Kuha sa mong printer, sa large. Large lang, ay lang, small jump. Idmon niya. So, small jump lang. Kuha ay mi. Kuha ka? Kuha.
Tuntun yung gagawin nun. Pag-i-stream. Ay! Loje! Hello, mata! Naglangi ba? Naglangi otro. Loje, naglangi. Yan, pinauga ba? Pinauga. Pinauga sa baw. Daara mga kabagtik. Daara ang ano. Nagihis mga kabagtik. Muna siya. Oh? Nagihis. May ganyan ron. Pugang pahaw na mga kabagtik. Puga-puga. Mata na ba? Bit-bit ya? Bit-bit ginakmay. Bila bisa ba? Taga-tuhod na siya. Taga-hawak na. Hoy, now. Saya pre. Sabi ay. Ano saya pa. Saan na pre? Itlog na pre. So, mangulit na mi karon. Kay daga na may og kuha og agihis. Kay magluto kami og kuha na ron. Ano na tunuan kay mahurot ng bahaw karon. Wala na mga kabagtik. Tiradahan rin. Wala ka dito. Punta na tayo ng bahay. So, mga kabagtik, daratong ko, daning ihuwad. Okay. At waning suro ron. Ano kaya ganing mahurot ganing kaon eh? Ano special? This is Bibi. Bibi ni. Bibi, dyan. Bibi ama. Napao, napaisa ka balde oh. Mulan ka na nagkuhan mo. Tandagana, saan na ito ng pagkaon? Saan na ito ng pagkaon eh? Tara, ang kaltik. Ito, ano sila ni? Suroy. Ito'y baligya din eh. Suroy, bay suroy. Tapi pa ni. Mulan ka na nagkakuras ni. Sabi ka po, ginagmay. Draw, dunagpo. Mga kapagtik, draw. Ito ano siyang lapuan. Itong lapuan kayo ni. So karon mga kabagtik, among ginloan kabagtik. So mao jud imong min diri kabagtik, mo ni gitawag diri kabagtik ug agis. Kung unsa man ni sinyong gitawag sa inyong mga kabagtik. Comment lang mo kabagtik kung si tawag sa mo diri agis. Gusto mo manulay ani? Dili ni ala, panulay mo. Dili. Sino maingon nimo to? Ano mga kabagtik? Sipon ako diri. Sinuyok na. Aso, ano? Suyo po din ang aso. Ano pa na eh? Mga kabagtik daraw. Among kuha ganina. Pagihis. Uban, diwan yung ukabo. Ukabo ni garon be. Unsa pa ginloton? Daraw. Pagihis. No? Lagan siya na. Wala, nagmuta oh. Mga aon ta, mga aon. Mga aon ta. Mga kabagtik, ato na yung na gatong aon. Kaya pagpituway na kita. Mga kabagtik, daraw. Agis. Ato na yung dubon. Alam mo ay ba? Fireworks. Fireworks to guys.
So, mga kapatid, mag-preparation na dito sa itong kaon ni Karono. So, paabot lang mo kay si Edmond Pamloto sa Sugbaron. So yun mga kabagtik, ingon si kabagtik, biboy ganyan na nga preparation sa kaon. So di ara mga kabagtik, daara. Sa gisis. Sigamos. Mga dagway sa mga ipanggusla na. Iyay kayo ni mga mga kabagtik, kaning si panganay. Sa gisis. Hagihis, hagihis. Ano nagabihan ng tagar? Gabi na kay hinay musiga among kahoy. Kusna na dumalang gisla. Dapat na ako gipagganito. Turang kinuwag. Agisis. Sino na magdugay? Agisis. Agihis. Magdugay. Hindi tayo magdugay. Dugay kay gutom na dugay kanina rin gutom kay wa may panyod to. Oh, sa muna. Ay, bae. Yabo. Ayawan. Mag-picture, gusto pa kayo. Mag-facetaan ni Ron. Pero mga kabagtik, tirahan sana ito ni Kampo kay para. Ayaw na, ma. Blessing, blessing. Bawo na gutot. Ayun oy. Ano na? Ano na? Alat amahan. Suway dagan dugayan. Haba haba haba. Unya na. Kana biya eh. Among kago gani ang kabagtik. Kung nga pong kagabagtik, labi yung kaon ron no. Kago ibig na gusla niyo kayo. Ginag ko. Ginag ko. Sit dagat para sit. Yahan mo yung video stream ba? Ginag. Bagjak Naruto. Sipudin. Mga kabagsak. Sa mga kabagtak. Kabagtak ka. Ano mga unod, ano eh? Boy. Ito, pinsiga ka na, boy. Boy. Boy ba? Right? Tapos sulit mo ba? Yung kumot. Boy niyo bitung guys. Mana yung mga bagting ng ano din mga bagting ng kaon. Ano yung kabagtik? Mana yung agis kabagtik dari sa mga agis. Dari na kayo sa kaon. Lami ka ba? Pati sa nagpinahalang. Ayo. No sik oy. Uy, mo sik ko naman. Kamu batang gagmay. Hindi tayo gid. Ginag ka mo yung lugar. Uy! Ay, wag. Gagay ito. Dagang. A few moments later. Sino mga kabagtik? So, gipambusog na dyan mga kabagtik, mga luya na. So, naging salamat mga kabagtik sa mga suporta ninyo, sa mga suporta niyo, sa mga supporters ba. So mga kabagtik, don't forget to follow, like, and share sa mga video para updated mo permis sa mga video mga kabagtik. Kamu da? Kamu da? Uy, hubog. Shout out din sa amin. Taga Crossing Tuban. Alias? Alias Lilay. Lili. Lalo. Ay, Lala. Shout out. Shout out. Ang asa mga karon. Na parang Rodria.